Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga igala, din nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga usab tarong adlaw. Adlaw nga Martes, do pizza unsam tarong pizza. Pizza 27 ron mga higala no sa bulan sa unsa man tarong bulan Enero. No? So, padayon gyapon kita mahigala sa ato nga mga pagtimbaya kaninyo. Of course, akong timbayaon ang ako ang partner, no? Niining partner sa pantrabaho sa radyo, no? Nga maoy tig-broadcast sa ako ang programa, si Inday Preachy Umbak. No? Kumusta naman kay Inday Preach, no? Nga ako ang dugay-dugay na gimiining kuyog-kuyog maghigala, no? Sa panrabaho sa radyo, no? Dugay na kayo. Dugay na. Dugay na. Dugay na. Nala, no? Unya, ato na nga timbayaon usab ug maayong mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez. Tuwa siya karon sa Manila, mahigala kay ni attend sa 131st Plenary, CBCP Plenary Assembly. Uy, salamat kayo, no? Nga nakaabot na punta ni ining mga panahon na unya nalipay ko mahigala kay sa second day sa plenary ang kuan kanang ang main celebrant sa ilang misa dito sa Santa Maria Gorete Parish dito sa may unsa ning lugar mahigala si Bishop Glenn ang ako ang ato ang kanang our very own Bishop Glenn Corsiga. Kini mahigala kina ilado na diyan si Bishop Glenn sa kuan. Dili madugay mahimo na po ni siyang dakma Archbishop po ni si Bishop Glenn, no. Salamat kayo, no, kay naapog gyud tay. We are so proud kita kayo sa ato ang kanhi amigo. Na amigo ra magyud gyapon ron pero naa na siya. Nagpatong na siya sa taas nga pwesto sa pangatungdanan sa simbahan. Salamat, no. Salamat kayo Ginoo. Nala, no, padayon ta mga igalas sa ato ang mga buhatonon ni ining kamudtuhon ato day nga timbayaon usab ug mayong mudto ang ato ang mga kaigsuonan nga mga pari diha sa Siquijor, no, si Monsignor Ramon Duran, no. Kumusta naman ka Monex, no? Mo man akong tawag niya mahigala kay amigo mo gamiani, no. Unya si Monsignor Larry Katubig among former rector na mo ni siya nagdawat namo sa una, no, kami ni Father Randy, ni Father Tata kining Tata Ngarindon, no, muna among rector sa una mo nidawat namo sa seminaryo, no, si Father Koan kanang Leonard Tan, no, muna sila, no, muna nidawat namo sa una Father Dexter Pumada, daghan pang uban na magsiyagin mo ini dawat namo. So may mudto kanimo Monsignor Larry, no, Katubig. Si happy na ba ya imong birthday nyo? Candelario. Si karon ng Pebrero do siguro, no, Candelario no. Nala, no, may mudto na kanatong tanan, ay kinaot kita nga anaa kitang tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kamudtuhon. Abay no, arita manghigala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. Bishop Glenn Corsiga sa Diocese of Ipil mao'y nahimong main celebrant sa ikaduhang adlaw nga misa sa 131st CBCP Plenary Assembly dito sa Santa Maria Gorete Parish sa Manila. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Leo XIV appeals for peace in Ukraine and in all war-torn regions, no, muna ang nangayo usab in tao ng atong talahoron nga Santo Papa nga unta, no, magampo dugangan pag ginato ato mga pagampo kay luoy na kaayo mahigala mga taga Ukraine kay naunsa po din tao ning taga Russia nga kadako na kaayo sa ilahang lugar ila pa mangyud in taong sakupon ang Ukraine luoy na kaayo ang Ukraine mahigala kay
ila ba yang gigamitan og mga missile attack, dili na ordinaryo nga invasion ang ila. Ang gigamitan lag missile ang unsa man pud tao, no? Hangyoon po dagway in taon nato ning mga taga-Russia nga hunong na in taon mo sa inyuhang kanang pag-atake sa nasod sa Ukraine kay maluoy na tas mga bata, mga tigulang, no? Ano mo gud og igo ra gud lamang ng ato ang kuan din ha, ato ang teritoryo, dili lamang tamangilog og laing teritoryo para ra gyud mo dako-dako ning atong area, no? Dili mo ug sa ato pa na be contented na gyud unta. Ala, no? Ako na nga tibayaon og may muto nga akong classmate, no? Si Father Obing Masion, Father Dami Heramis, Father Tunton Arnaiz, no? Ug ang iyang kaubang pari din ha sa Quasay Parish kining gitawag natong Batinggil. Ayan, no? No? May budto na kanatong tanan nang hinaot kita nga walay ubo, walay hilanat, walay kuan. Walay hilanat, walay kining gitawag og apan naghinawa pa. Ayan, no? Ari na ta mahigala sa ato ang katikisem, no? Apan no ako gi-compose nga kanta diri mahigala. Wa man ako ni ma-compose, man na kanta nako gyud, no? Kabahin kini sa mga driver sa putpot. Yan, no? Mga driver sa putpot, minaw. Driver sa put-put, ang uban wanay samput, kay naning kamot sa panginabuhi, pag-atiman sa pamilya. Drivers put-put, angay pasalamatan, katawhan ilang giserbisyuhan, labi na gyud og ulan-ulan, sila imong kasaligan. Ayan, no? Driver sa put-put, ang uban wanay samput, kay naning kamot sa panginabuhi, pag-atiman sa pamilya. Bisan plite in town gamay ra, way reklamo ilang giagwanta, basta bugas masiguro ra, di na magutman ang pamilya. Driver sa put-put, ang uban wanay lubot, kay naning kamot sa panginabuhi, pag-atiman sa pamilya, kay naning kamot sa panginabuhi, pag-atiman sa pamilya. Okay, pakpakan na itong mga drivers put-put, mga igala. Pakpak. No, padayon ta mga igala sa ato ang mga buhatono ni ining kamunton. Pero, ari na ta mga igala sa ato ang katikisem. Pader, nang kumpisal ko ba, akong pinitin siya, mituo ako. Sus, kay nalimot naman ko pa rin. So, ako na lang gibasa. No? Okay ra ba ito pa rin? Nga ako raman itong gibasa na lang. Wala naman yung ko, bro. Wala naman ko memorize niya. Ganong importante magining mito ako pa rin. Unang-una, ang credo, kining mito ako, kini ang credo. Usa kini ka mahinungdanon nga simbolo sa atong pagtuo, nagsimbolo kini sa atong pagtuo ug kanang mauy makaluwas kanato. Ito nga basa sa Lucas kapitulo 7 bersikulo 50. Apan miingon si Jesus sa babay, ang imong pagtuo nagluwas kanimo pauli nga malinawon. Sa ato pa kining atong pagpadayag sa atong pagtuo, makaluwas gini nato. Naani ini ang mga importanteng punto sa atong pagtuo. Ang usa na niana nga punto sa pagtuo nato mao ang tulo ka persona sa usa ka Dios, Amahan, Anak ug sa Espiritu Santo. Tinuod lisod tugkaro ng atong tawhanong sa atong tawhanong panghuna-huna ang mao natong gituuhan. Apan ato kining gisagop ug gipuy-an
ug atong gipadayag. Ang pagtuo maoy makaluwas kanato. So isip Kristiyanos, mas maayo nga kita andam sa tanang higayon pagpadayag sa atoang pagtuo. Kinahanglan nga ready kita. Nya kabahin sa imong pangutana, Padre. Okay ra ba tong ako ang gibasa raman ako? Okay ra to. Basta kinasing-kasing lagid nimong gipadayag. Okay na? Okay. But unsa man jud buoti pasabot sa katolikong pagtulunan nga si Kristo matuon nga Dios ug matuon nga tao. Bueno, sa Hebreo kini 4 kapitulo 5 nagkadayon kini. Ang atong pangulong pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunua usa siya ka pangulong pari nga gitintal sa tanang paagi sa makanato apan wala gayud makasala. No, sa ato pa matuod nga tao kay gitintal pa man gani gitintal pa man siya sa panulay. Kay kung Dios na siya, dili na siya tintalon. Ato pa matuod siya nga Dios ug matuod nga tao. Kay wa may ligahom labaw pa kaniya. Okay, klaro? Padar, sa naman po, usa ipasabot sa pulong nga Kristo. Bueno, sa Roma, Kapitulo 15, versikulo 7, busa alang sa himaya sa Dios, dawata ang inyong isig kamatutuo, ingon nga gidawat kamo ni Kristo. Buti pasabot nga si Kristo di ay manluluwas, no? Sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto Kapitulo 12 versikulo 7, busa kamong tanan lawas ni Kristo ug ang usag-usab bahin niini. Okay, no? So unsa man di ay kunong kining pulo nga Kristo, Padre? Buti pasabot niini sa usa kini ka Griego nga pinulungan nga Christ. Buti pasabot Christ. Kung sa Hebreo, Messiah. Buti pasabot in English, anointed or gipili, sa Binisaya pa dinihugan. Sa ito pa kanang gitawag nato appointed by God, anointed by God and anointed by the Holy Spirit for His redeeming mission, mangluluwas nga gipaabot sa Israel. Sa Juan Kapitulo 4, versikulo 25 sa 26, gi-consecrate, no? Meaning, kining Christ mga higala, consecrated by Christ and anointed by the Holy Spirit, consecrated by God and anointed by the Holy Spirit, no? For His redeeming mission. Manluluwas nga gipaabot sa Israel. Sa Juan Kapitulo 4, versikulo 25-26, miingon kaniya ang babae, nasayod ako nga moanhi ang Mesiyas nga ginganlag Kristo. Inigabot nga iya kitang sultihan sa tanan, no? Si Jesucristo mao ang ato di ay manluluwas. Klaro na Mesiya, Mesiya, no? So Juan Kapitulo 1 versikulo 41, gipangita dayon ni Andres ang iyang igsuon nga si Simon o giingnan nakaplagan na gid namo ang Mesiyas nga sa ato pa Kristo. Sa ato pa unsa may atong aksyon agi og tubag sa maong doktrina sa pagkamangluluwas ni Kristo. Adun pa in the Bible, Jesus was doing His ministry, teaching and performing miracles. Sa Marcos Kapitulo 8 versikulo 22-26, pag-ayo sa mga buta, no? Sa Mateo Kapitulo 8 versikulo 17, pagpadaghan sa pan, no? Daghan pa. Unya Marcos Kapitulo 2 versikulo 14, unya naglakaw siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga ginganlan og Levi, anak ni Alfeo, naglingkod dito sa iyang opisina. Miingon siya, sukad karon, miingon siya kay Jesus kaniya, sunod ka nako, ug mitindog si Levi nga mao si Mateo ug misunod kaniya. Nga sa ato pa, if we accept Him as our Savior, then we should follow His commandments. Klaro, no?
Kaya sa Marcos Kapitulo 12, versikulo 29, verso 31, mitubag si Jesus, mao kini ang labing hinungdanong sugo, pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios mao gayud ang Ginoo, kinahanglan nga mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios o sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kasing-kasing sa labutan o sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao, higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Wala na'y sugo nga labi pang hinungdanon. Okay, no? Klaro na na? Abi no arita sa laing pangutana. Pangutana. What is the role of Mary in our salvation? Unsa man ang papel sa atong mahal nga birhen alang sa atong kaluwasan? Matud pa, ang atong unsa man papel sa atong mahal nga birhen sa atong kaluwasan. Matud pa, she set us a good example of what is to be a good Christian. Sa ato pa nakapakita siya ug maayo kaayong sanglitanan kung unsa gid ay ang maayo ang buutan nga Kristiyano. Number 1, she taught us to follow Jesus. Sa ato pa ato kanang mabasa sa Juan Kapitulo 2, versikulo 5. Unya, giingna ni Jesus ang iya mga sulugoon, buhatan ninyo bisag unsay. Giingnan ni Maria ang mga sulugoon, buhatan ninyo bisag unsay isugo kaninyo. Sa ito pa, gituduan ta sa atong mahal nga birhen nga tumanon ra gyud unsay isugo sa iya anak. Number 2, she set a good example of offering oneself to God. Sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 38, miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti, ug mibiya ang anghel kaniya. Number 3, nangamuyo siya alang sa atong kaluwasan. Juan Kapitulo 2, versikulo 3, sa nahudda na silag bino, ang inahan ni Jesus, miingon kaniya, wala na sila'y bino. Buti pasabot nga, ang atong mahal nga birhen di ay mangamuyo gyud kung unsa ang atong problema aron matabangan kita ni Kristo. Klaro? So unsa day papel sa atong mahal nga birhen? She set us a good example of what is to be a good Christian. No? And number 2, she set a good example of offering oneself to God. And of course, she prayed for us. Sa ato pa, she helped us, she intercede for us in times of need. Intercession. She intercede for us in times of need. Ayan, Abi di na lang sa takutob, ha? Saon mang gyud nga moabot man gyud ang panahon nga managbulag ta, no? So mga drivers putput, ha? Di na mo magmahay na ko, ha? Himuan na ta mo og kanta. Sa ganitong kanta, ha? Antong balikon. Sa ganitong kanta, ha? Driver sa put-put, driver sa put-put, ang uban wanay lubot. Kay naning kamot, panginabuhi, pagatiman sa pamilya. Drivers put-put, pasalamatan, katawhan, giserbisyuhan, labi na gyud og alan ulan-ulan, sila maoy kasaligan, bisan pliti in town gamay ra, way reklamo, ilang giagwanta, basta mugas masiguro ra, basta bugas ay masiguro, di magut man ang pamilya. Driver sa put-put, driver sa put-put, ang uban walay samput, kay naning kamot, panginabuhi, pagatiman sa pamilya. Thank you. Salamat. Maingudto na ka na tuntanan. Nang kumusta naman dahi ka din na Pita, no? Si Sister Pita Sulamilio. No? Kumusta na ka din na, no? Mingon siya na ako. Nagkita may one time, nagmisa dito sa cathedral. Sige biya kung naminaw ni mo, Padre. Ay, salamat kay Sister Pita, ha? Salamat, yun kaayo. Darang pa na akong mga kaila din na nga niingon nga kanunay gid silang naminaw. Salamat yun kaayo, no? Salamat yun kaayo.
Dili na ko kutob ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia ka manamilit usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios ng kagawang tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo, Gunon, Pilipinas.